Mga kaasoy, welcome na usab diri sa atong ning video. Ug karon, nagkuha na usab kita og laing pulong nga nagikan sa atong ebanghelyo nga moy atong iasoy diha karon kaninyo. Ang atong ebanghelyo karon, mga kaasoy, nagikan sa ebanghelyo ni San Juan. O sa katapusang bahin sa ebanghelyo, naghisgot kini mahitungod sa katapusang adlaw. Kining naisulat sa ebanghelyo ni San Juan, bukat nga pulong tungod kay naghisgot naman sa katapusang adlaw. Makapangutana kita sa itong kinabuhi kung andam na ba kitang mudawat sa katapusang adlaw ng iplano sa Dios diha sa itong kinabuhi. Siguro mga kaasoy, daghan kanato nga dili gusto o dili o timbaya ni ining maong pulong tungod kay kadaghanan kanato dili paandam, wala pa nangandam kung unsay mahitabo sa katapusang adlaw sa atong tagsa ka kinabuhi. Apan unsa ang gipangayo sa Dios, mao lamang ang atong pagpangalagad, mao lamang ang atong paghinulsol o pagbasol ug ilabi na ang pagsimba ngadto kaniya. Kana lamang ang gihangyo ni Kristo aron kita maandam sa matag lakang sa atong kinabuhi, kay wala kita nasayod kung kanusa kining moabot ang katapusang adlaw sa atong kinabuhi, mga kaasoy. Apan matud pa sa iyang ebanghelyo ni San Juan nga nag-ingon, ang mutuo kaniya dili gayud mamatay o makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Una mong kaasoy, kung diha sa atong kinabuhi, hugot ang atong pagtuo ngadto kay Kristo. Sa pagtapos sa katapusang adlaw dinhi sa atong kinabuhi sa kalibutan, maangkon nato ang kinabuhing walay katapusan nga dito sa langit.